Lima ang samdan human nahagbungan og mga sanga sa kahoy ang usa ka panimalay sa dihang gikuso-kuso og kusog nga hangin ang Pulumulok, South Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Daw gidemolish matud pa kining usa ka balay sa barangay Palcan sa Pulumulok, South Cotabato. Sumala sa tag-iya sa maong panimalay nga si Jolito Rencio. Nahagbungan kini og mga dagkong sanga sa kahoy sa diyang gihapak matud pa og kusog nga hangin mag-alauna Lunes sa hapon. Kanang buhawi ba kalit lang man kayo god taligsik tapos na nibundak dayon siya ba wala mi kabantay kay naman mi sa sulod sa balay kay udto man panting paniud. Atol sa hitabo, 5 matud pa ang nasamdan, laki pang iyang asawa og 19 anyos nga pag-umangkong lalaki. 13 anyos nga anak nga lalaki ug duha ka classmate niini nga pulos 13 anyos kinsa lalaki sab. Kusog naman kayong ulan, basa na kayo mi sa sulod niya. Moto kung asawa, narisgasya na di dirion sa kuan namo kung wala nakakuan nga rep, patay tinga akong asawa, sir. Mga kapuso, mao kini karon ang itsura sa balay ni Jolito Rencio kung asa pertidyong gubaa. Gubikan kini sa mga nangahagbong punuan sa sanga sa mga dagkong kahoy. Ug karon aron do na sila temporaryo nga matulugan, nagtinabangay ang mga miyembro sa pamilya sa paggama og temporaryong payag. Mao kini. Hinoon gilayon silang girespondihan sa MDRRMO Pulumulok. Nagatag na sab og paunang hinabang ang provincial LGU. Dapat gyud unta kung kanang mga balay nga naay mga kahoy sa palibot dapat putlon gyud na siya kay ang kay delikado man gud di mo nato mabalaan kung mag-abot gyud ang panahon nga kusog ang hangin. Sumala sa pag-asa, Easterlies ang naghatod og mga pagdaot sa panahon sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.